What's up mga opaw? It's me again, Chester Owen TV. Kung bago pa ka sa channel, ay kalimut mag-subscribe and click the notification bell para mas update ka sa mga video. So karong adlaw magbuhat tag isa ka prank. So ato ang prank kay di na to buhaton dire sa balay. So itong buhaton nito sa gawas itong mga friends. So naman may challenge si Monon, kauban ko si Kin, si Luyon, si Kurt. So ito nang imon karon. Nya balikan ta mo pag manawag ligo. So karon man ako ligo, so ako explain atong prank. So atong i-prank kay si Kin Role. So wa siya kabalo nga i-prank to, siya yang nahibalan kay si Kurt atong i-prank. Pero ako ang gi-twist, akong gisabot si Kurt nga si Kin atong i-prank. So tangon niya mag film mi dito niya din, mag-kuan pug ko, mag-video pug ko. So karon madto ako kay man ako ligo. Never say die. So let's go mga opaw. Balik sa. So kuan atong prank day kay magkuan tag isa ka balde nga tubig nga na ay sulod ice, mapait kog ice. So ato ang yaban si Kin. Itong yaban kay para hindi kuli niya. Basa kay siya, mo siya buang nga. Basa kay siya. So again, let's go. Ay, taas. Inyo yung kapakanon? Taas og dila si Kuan, kay sigig dila siya vlog. What's up? Isulod na ko ako sa yung ibuhat. Gameplay. Moto. Tama ako. Ikat pa ako. Uy, ikaw, kay Kuan. Really, nigga? Guys, ako na siya guys. Again. What's up? Uli ka lang makagbuang Kin. Damo po sa. Ano yung maingon Kin? Ako da ito yung gichat-chatan di ay. Nagigunsyaba pa na siya na ako. Siya nga, yaban na to si Kurt. Ako da ito. Bantog lagi padala jugog sa niya sa akong mama. Naguna di akong mama nga ako. Mubalos ko. Kanang Chester Channel. Mubalos ko. Hulat mo. Mubalos ko. Sige, 1 point na karoon. Hindi feeling Ken. Another one. Ano, iya. Another one. Uy, ayaw lagi po. Uy, ayaw lagi po. That's all for today's video and kabalo kung successful ba to or dili. Basta kay nabasa siya, mo na importante nabasa siya. So, pasensya kay saba sa gawas kay gaulan manggod. No? Kusog kayo, pero mas kusog akong gugma para nimo. Bitaw.
And shoutout ko sa mga kauban kanina, Kurt Albinda, Vanessa Loyon, Kin Role, and Joy Kauit sa sunod na pod. So don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para mas update ka sa akong mga video. Bye mga upaw!